Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Good morning sa inyo tanan, Dr. Kagapi Jr. ni sa Dr. sa Kahanginan. Live na sa karon gikan ko bakasyon in taon. Dili siya actually bakasyon, mura siya conference. So ginabuhat na namo doktor every 6 months para lang ma-replenish ang amuang knowledge or at least makabalumi sa mga latest sa mga techniques kay surgeon man ko unsaon pag-opera o katong kanusa ka mag-opera mao man ang importante kay dili man tanan surgeon magpa-opera. So good morning sa kay Sir Ding Dukot ganina mo to si katong broadcaster nato, station manager Roy Johnson o kay Sir Engineer Julius Luzon ato ang engineer dia sa booth karon. May buntag dia sa mga Facebook. Pasensya na kay medyo hinay ang internet kay wala kabayad ang DXUL o internet. So personal ako ni na internet kung medyo putol-putol lang inyong sa Facebook Live. Pasensya na pero sa radyo wala na putol-putol. Kuan gyud na siya. Diretso-diretso. So kung madunggan ninyo ko sa radyo mas maayo kay para dili magsayang ako ang laway diri. Ang number sa doktor sa Kahanginan is 0991 215 3123. So sabon lang nako ha. Ang number kay 0991 215 3123. So good morning dia kay Ma'am Maylene Abrenica. Good morning sa Facebook Live pod. Bale dagan-dagan na po text diri sa since last week man gud wala sila kabalo na dili to live tong Wednesday last week ha. So pasensya na sa katong naga-text nga medyo dagan-dagan pod. Tubago na ako na unya ha. So dili ta mo magdali kay medyo taas-taas po datong kwan. Tapos ako ang director na medyo na busy karon akong igsoon si Lady Margaret kay nado siya meeting. So, medyo dili kita up to date sa to mga text o sa to mga Facebook Live na comments. Ha? So, hinay-hinay lang tayong taon. Kaya ako ra isa diri. Director, producer, o writer, o pati ang news, ang broadcaster. Isa lang ko diri. Pero naman ko'y kauban diri si Sir Engineer Julius Luzon. So, siya lang siguro sunod mag-storya. Ako na mag-direct. So, good morning sa inyo tanan. Ang topic na to karon is gastric cancer or cancer sa tungol. Nain taon cancer ana unya itudloan ta mo unsaon paghibalo ana para may balaan day ninyo sayo. Kay ang permente gid ana is dugay na siya ninyo ma-discover until ma-stage 4 na siya. Unsa man ang stage 4? Late stage na mao na nang stage na nagkalat na ang cancer. So, na yung taon ang ginatawag na gastric cancer sa English, sa Bisaya, cancer sa tungol. Na siya. So, sugod ta, kung saan yung paghibalo, na nagsugod na diay itong imuhang cancer sa tungol. So, ang sugod na gyud, ang number 1 gyud na yung maunsa, is mura na siya kanang ulcer. Musugod na siya og pagka medyo hapdos ang diri dapit sa imong kuto-kuto dapit diri tunga. Pag nagingana na gani na siya mura na siya ang mga tao manggod magunaw na sila na ala nanaday ko'y ulcer. So kana magong ang kuanana ang cancer sa tungol or gastric cancer dili na ninyo may balaan until late na siya. Mo na siyang kailangan yun ninyo kung murag na ay pagka halang daan ang inyong tungol. Number 1. Number 2, labaw magkaon ka. Pag mukaon ka, musamot siya o ka halang o hapdos. Number 2 na siya. Number 3, ang isa ka tao, kung medyo na siya, late na gamay, mamayat na siya, mga 6 months, 6 kilos ang wala sa iyahang timbang. So,
kung isipon nimo paspas kay siya pagkawala kung tayo lang naay mga tao na tambok kayo unya wala siya nag-exercise unya ni kahit lang siya kababa niyang weight ni payat gyud kay siya paspas kay yung pagkapayat niya ang sabay pagyud ato is sakit ang iyang tiyan hapdos perminti kana siya moadto dayon mo sa doktor so unsa pa mga may bala ninyo ana dapat po ninyo may balaan na naiuban, pag mukaon sila, musuka dayon. Okay? Dali kay sila mabusog ba? Early satiety ang tawag ana sa medicine. So, pasabot ana, pag mukaon sila, miskin ginagmay lang, dili sila dali sila mabusog. Isuka din nila. Kaya nga na. Kana siya, ato tayo mo sa doktor. Okay, so kato mga simptomas unta maunsa ninyo. Sige, isasahon na ko para hinahinayan na to. Ang signs sa cancer sa tungol or gastric cancer. Ang first ginana is hapdos ang imong kuto-kuto. Mura siyag na ulcer, murag ulcer. Mura siyag ulcer ang yang presentation. Second, dali kay siya mabusog. Pagkaon nimo, gamay lang kauno nimo, mabusog na kadayon or kasukaon ka na. Pasintabi lang day sa nagkaon diya sa sa buntag kay alas 8 pa man day. Kabalo man ta na doktor sa kahanginan, medical maguni so medyo luod gyud atong topic. So ang third na kay pag magkaon ka, musakit ang imong tiyan, muhapdos og samot. Isa pud na. Tapos, katong giyon ako sa inyo na paspas ang mupayat. Okay, so kung namoy mga na sintomas, labaw na. Labaw na imuhang mother o father side naa sila'y history of gastric cancer or cancer sa tungol. Pag naay nga na gani, kung unsang edad sila na discover na sila'y gastric cancer, kung tahay lang, halimbawa, 50 years old na sila ato tung una na ibalaan na sila'y cancer sa tungol 50 years old. Pag 40 years old nimo, pa-check up na kag doktor mising wala kay babatian, dili siya ba. So kung ito ato na kag doktor. Unsa ding buhaton sa doktor? So ang first kita na ako ang gusto na ko i-kuan sa inyo is unsa din yung cancer sa tungol? Okay, so ang first kinahanglan sa cancer sa tungol is genetic na siya. Pasabot ana, hereditary. So, kung kinsa man tong naay cancer sa tungol, pamilya, katong giingnan ko ganina, dako kayang posibilidad na ang imong mga anak magka-cancer po sa tungol. So, ang second po ana, kung kinsa man tong mga naay mga genes na Japanese. Japanese ang ilang descendants. So, descendants sila sa Japanese. Dako kayong tsansa na magka-cancer mo sa tungol. Okay? Kay hay man na sila og kwan. Ang ilang makita na naay cancer sa tungol ang ilang population, ang mga Japanese. Okay? So, katong mga to gani, pa-check up dahin ka sa mga sa doktor, sa inyong mga kailan na doktor. So, unsang buhaton first ana sa doktor? Ang buhaton first ana sa doktor is mag-blood test or mag-stool exam or fecal exam. Unsa man na siya, kanang hugaw, i-submit nimo sa laboratory. Pangitaon ang H. pylori. So, unsa man ang H. pylori? Mao na siya ang katong bakterya naga-cause og naga-sanhi siya ba? Sa inang Bisaya sa sanhi, Sir Jules? Hinungdan. Tama. Hinungdan sa mga ulcer. Kaya nga, dako man kayo ang connection sa ulcer o sa cancer sa tungol. Okay? So, dako kayo sa connection. Kaya katumangod siya, sige siya ka ng buslot sa imong tungol. Sige niya buslutan, sige niya samaran. Hantod mahimo tong cancer. Mao na siyang isa diya sa hinungdan sa cancer sa tungol. So, dili lang dahil sa genetic side. Pwede po siya
kanang sige kaon og nitric oxide glycosamine. So unsa man na sila? Mao na mga pagkaon na suriso, isa na. Suriso, mga bacon, kana mga meat na gi-process. Mao na sila ang high risk ka kung sige kag kaon na or grabe kay mo kaon nimo daghan kayo, dako gid kayong tsansa nimo magka-cancer sa tungol. Isa na siya sa cause o sa hinungdan sa cancer sa tungol. So balik ta dito sa unsang buhaton sa doktor. So pagkuha niya na nag-blood test man siya or nagkuan siya, kung positive ganito siya, ang first ginong buhaton sa doktor is tambalan. Tambalan to imong ulcer. Pagka after one week ka 2 weeks day. 2 weeks na tinambalan. After 2 weeks ato na tinambalay, unya wala gyapon nawala ang imong kuan, sakit gyapon siya. Dito na to magpa upper GI endoscopy. So unsa man yung tao ng upper GI endoscopy, unsa man na siyang animala na. So kanang upper GI endoscopy, patuon mo sa isa ka gastrologist. Doktor na siya sa tungol. Gastroenterologist. Mukuha siya og katong scope. Patulogon ka. Sedation ang tawag ana, pero dili gid kay tulog. Isulod ang scope dito sa imong baba. Silipon niya ang imuhang tungol. Pagtanaw niya na naa siya ay murag makit-an na ulcer. Ang buhaton niya dito sa sulod is biopsy. Kuhaan niya to siya unod. Gamay lang na unod, unya ipadala niya sa pathologist. Dagan man ang taong klaseng doktor, tong gastrologist o pathologist. Unsa man tong pathologist? Mao to siya mga doktor na bihira lang ninyo makitaan. Kay diyan na sa perminti sa laboratory. Okay, sila na sagsilip og microscope. Siya na ang katong ginabasihan namo na mukuha big bukol as a surgeon or gastroenterologist. Tanaw niya tong bukol na gikuha namo sa pasyente. Unya mag-diagnose na siya og katong cancer ba o dili. Okay, so upper GI endoscopy ka na or endoscopy. Kung ingnon lang nimo sa doktor, pwede ko magpa-endoscopy, dok. O matingala sila, asam kagiga na ni na, ina na nagpataka lag tudlo ni si doktor sa kanginan, doktor Kagapi. So, upper GI endoscopy na ka. Pagka upper GI endoscopy nimo, silipon man to, biopsy. Pagtanaw nila na positive ka sa cancer, simba ko palayo. Dito na ka ibutang ihatag balik sa surgeon. Parehan ako, mga surgeons. Dito na mo plano kung unsang buhaton sa inyo. So before ko mustorya sa operasyon, balikon lang nako unsaon pag-prevent ana niya na dili mo magka-cancer sa tungol. Ang pinaka number 1 prevention gid ana is mukaon mo og daghan gulay. Okay? So gulay ginatanan. Mao nang importante ang vegetables, mao nang dili kayo namo gina-stress gyud namo na dili siya gwapo kung sige lang kag karni. Okay? Mao nang gulay gyud ang kauno ninyo kay kanang gulay na dili man siya kayo gina-explain sa television. Kanang mga gulay na prevention na sila sa cancer. Lagi, dili ka mo to. Kay, kana manggod sila, number 1, gina-prevent nila, prevention nun saan yung Bisaya na to palayo nila ang katong dugay na process sa food dito sa imong tinai. Mao na siyang, kay dili man ta kayo maka-digest og kwan, di ba, gulay. Ato ang lawas, ang maka-digest og gulay or kanang maka-process og gulay sa tong lawas is mga cows lang man o goats. Kana sila, kakaon yun na sila mga sagbot. Pero ang tao manggod, dili gyud ta ka-process kayo og gulay. Mao nang pag mukaon tagdagan gulay, wala kay say reaction sa imong tiyan. Mabusog lang ka. So katong mga good bacteria, pero naway gamay, katong mga good bacteria
mabawasan niya ang bad bacteria through eating of vegetables. So, simplified lang na siya na explanation, pero dagan kay sa process, dili na ako istorya sa inyo, kay dili man ta maestro siguro. Wa mo ko'y nangandoy na DJ na maestro pa. So, wala ko'y kwanana, wala, nakuan lang ta diri ba, kay siyempre, serbisyo sa, gipatuloy lang nako ang kuan sa kong papa. So, gusto lang ako may bala ninyo, ang pagkaon ng gulay, importante yun na siya, prevention na siya sa cancer. Okay? So, ang next, unsaon pag-prevent og sa ato ang gastric cancer or cancer sa tungol is bawasan ninyo ang katong nitric oxide glycosamine or unsa man to, katong gingin ako ganina sa inyo, mga processed foods, mga karne na gihimong i-subject into chemicals or salt, too much salt, para mahimo siyang kato, suriso, isa na siya. Suriso, dilata, katong mga pickled foods, mga pickles ba, katong mga cucumber man na siya, naghimong kadaganing butang sa suka. Kato siya, pag kaon mo, aslom man na, isa na siya ka high risk na siya. Yun sa pagkabaluan na, through research, dugay na kay research ang kaning medical field, nakita nila sa katong highest population na daghan kay gastric cancer, which is Japan, kato ilang gikaon. So kung mga ikato, mga taas kay sila o katong nitric oxide glycosamine or glycosamine, katong mga suriso, kusog sila ato, katong mga bacons, katong mga dilata, kusog kay sila, katong mga ilang pansit kanto na grabe kayong salt, kusog po sila ato, kusog po sila ato mga pickled foods, kay, di ba, wala man lang sila yung mga kwan kayo, katong yuta, wala kay sila yuta ba, para mo grow sila og mga fresh foods. Mao nang gina-preserve nila through salt or katong butang nila sa katong suka, butang nila sa suka. Mao nang taas kay sila sa gastric cancer or cancer sa tungol. Mao nang kabalo ang medical field unsaon ang cause atong or ang kuan atong sanhi, ang kahingdungdan atong gastric cancer. So kung nalibog mo, pati ako nalibog po ko sa akong istorya. So, good morning dia sa inyo, Ma'am Saturina Gake, good morning. Kay Ma'am Del Castillo Salud, good morning po. Maayong adlaw sa inyo, diha Doc. O kay Ma'am Marilyn Pohas, good morning Doc. Good morning sa inyo tanan, diha sa mga Facebook Live. Kay Ma'am Roselyn Giverola, good morning Doc. Salamat padayon sa legacy sa imong papa nga idol ug doktor. Salamat po kayo, ma'am. Medyo daghan-daghan yun kayong gimingaw sa kong papa kay magito siaw gito siya, mas siaw gito sa kuha. Plus na kusog gito siya mag-green jokes. So ako dili man kayo kay bata pa mo ko, maulaw pa ko unya nagmatigulang ko kay mag-green jokes sad ko. So pasensyahay na kung gamingaw mo tanan sa iya, maski ako gamingaw pud ko. So tubagon lang nato ning uban diri na pangutana. Nadirigikan kay 5399. Thank you kay Doc sa imong responses. God bless. Nagpaminaw ko perminti sa inyong programa, Doc. Kay daghan kay ko og may kabalo nga makuha gikan sa kaninyo. Salamat kayo na naghatag mo og panahon sa radyo. Salamat pud kayo sa inyong suporta, sir. Kay kundili maudlan ko diri og Ma'am Sir 5399. Kay kung dili, maudlan ko direct storya yung taon, kay asa mga kitag doktor na storyador, eh. Kana sila Williong, gani naman na sila yung mga script. Ako, wala ko yung script. Bahala na kung saan akong storyahon diri. So, nadirigikan kay 5094, Nene, 68 years old, from Panabo. Doc, 60 years old na ko, nagbalik ko og regla. Unsay maayo ani? 68 years old ma'am na nagregla, at tulayin ka sa gynecologist. Kay labaw na kung nagregla ka na kusog or nagasakit siya. Labaw na kung since tigulang naman siguro tamang storya ni.
magtalik, kung 68 years old, magtalik pagyapon mo or makipag-sex sa imong bana, sakit siya, dyspareunia ang tawag ana. Ato doon mo sa gynecologist kay mag-pap smear mo kay kanang may ana 68 years old or more than 50 years old, magregla og balik. Kung dili siya hormonal, pwede manggod na siya na siya ay lesion or na siya bukol dito sa imong cervix or sa imbako palayo to sa imong uterus. Okay, so mas maayo na gyud ana ma'am na paspasan ka ato dayon ka dito sa gynecologist nimo. So nadire kay Ma'am Ruby Villadar Garo, good morning Doc, watching from Libodon, Mati City. Good morning po. Remy Kagape, how's your dad? He is my second cousin. Sir, kung wala lang ka kabalo, Ma'am, Remy Kagape, bago lang siya namatay 5 weeks ago. 5 weeks man siguro to Sir Jules, no? Mula nga na. So, gilubong na siya dito sa Matina na Memorial Park dito sa Phase 1. Mangutana lang mo kung asa dapit, mabisita mo sa iyang sa tawag ganay, sa iyang kunya sa sementeryo, okay? So, kung nasya ka sir, condolence sa imo, kikasin man pud nimo siya. So, ako ang Dr. Kagape na junior, okay? So, nice meeting you. So, dili ko makapas sa mga responses diri sa Facebook Live kay medyo ako la isa diri karon. So, balik ta dito sa cancer sa tungol. So, gistorya na nako sa inyo unsaon pag-prevent. Pero kung dili ko ninyo ma-prevent, kay siyempre hereditary siya or genetics, yun ako sa inyo. Ang maayo gid na sayo ninyo madiskubre. Kay stage 1 to 3 kaya pa na siya. So, kung stage 1 to 3, wala pa na siya nikalat dito sa imong mga lawas, sa lain na organo. Kung stage 4 na ganin na siya, dito na tamusturya na katong mga 6 months to live, kung daghan na gyud kay siya, or ang surgery nimo, daghan na kay siya tanggalon. Dili lang katong tungol mismo. So, kung kinsa man tong naghunauna, unsa day buhaton, anang cancer sa tungol. Ang buhaton na sa doktor, sa surgeon, wala gyud tambal ana ng oral ha. Kung kinsa mo tungdol sa inyo, walay oral na tambal ha, giatik ra mo ana. Wala gyud nag-survive ana na oral lang ilang gi-take. Kailangan gyud siya surgery. So kani siyang surgery manggod, tanggalon gyud tong parte sa imong tungol. So magingnaw na ka. Unsaon pagkaon dok kung gitanggal ang parte sa tungol? Ang kana mong lawas sa tao kay gihimo na sa Ginoo nato na mura siya kanang plumbing ba? Kanang atong pipes good. So ang tungol man good mo na siya ang katong digestion mismo sa tong pagkaon pero nagyapoy way na mag-digest ang tao katong mga tinaay na gagmay. Hantod sa dako na tinaay maka-digest kay ng tao na. Pero dili kasing paspas. So ang buhaton sa doktor tanggalon tong parte na naay cancer tapos ikabit tong nabilin. So mura siya kanang pipe na gitanggal lang nimo tong naigtaya, gibalik nimo og kabit. So iyan na gyapon ng kung that is kung sayo ka na discovery mo tong nag-upper GI siya, endoscopy, nag-testing siya og katong biopsy, itambalan siya sa doktor. Dito na siya. After ana, mo na tong kung naay nabilin, mag-radiotherapy or chemotherapy. Depende na siya kay mag-CT scan lang doktor after ana. Pag-CT scan niya, kung naay nabilin or na siya makita na lusay, kanang lusay manggod, mo na siyang first line of defense sa tao. Kung naay cancer, dito gina siya una mas muadto. Mo nang may balance sa doktor na naagi ni siya cancer siguro kay maglusay-lusay man siya. Okay, so kato akong advice sa inyo, mo tong akong topic karon kay kung kinsa man tong bag-o lang, atong topic karon kay gastric cancer or cancer sa tungol. Kung wala mo kaabot sa akong istorya, naman tay replay dito sa YouTube. Dr. Edward Kagapi gyapon ang i-type lang ninyo na dito ang naong sa akong papa ug naong pod nako. May balan man nimo kay kung katong wala kita sa akong naong excuse me. Ako ang upaw. Ang papa ang naibuhok. Okay, so baliktad. Naibuhok ang papa, o medyo tisoy ang papa. Okay, so ako medyo inchik.
Okay, so salamat tanan sa inyong magsugod ta og katong mangita tag pangutana diri. So another shout out kay Rachel Manaob. Morning, previous patient of your late father, Dr. Edward Kagape. Thank you kay ma'am sa inyong suporta. Kung wala mo, di ko madoktor karon o ako maigsoon kay kamo man ang siyempre nagahatag og kwarta sa akong papa kay nagbayad man mo siyempre. Kung wala mo nagbayad, salamat pod sa iyang suporta. Kay kamo nagpabuhi diri sa iyang radio program. Unya ako lang nagpadayon ani. So salamat sa inyong mga text o sa inyong mga messaging pati sa YouTube. Actually kaning YouTube nato, makitan pa na ninyong papa na ako dito. Daghan kay na siya mga videos ito, 100 kabuk, 100 plus. Kabalo ko ana kay ako man nag-upload na before. Ako tong behind the scenes before. Ako nag-opera, sabay mi sa akong papa. Ako po nag-edit ana iyang videos. Okay, so nadiri gikan kay Ma'am Maria the Vocal. Good morning, Doc. Salamat. Dagan salamat sa pagpadayon sa legacy sa iyong papa. Dagan kayo mi makatun-an. God bless to your family as well. So, salamat po kay ma'am. Dili ko na mo mabayaran ang inyong mga loyalty sa mo ang papa o sa programa sa kong papa. And so, napo diri kay Ma'am Joey Pescaderp. Shout out diriya sa Digos, Davao del Sur. Shout out kay Ma'am. Ma'am Joey Pescaderp. Ang pangalan niya sa Facebook. Murag tisay siguro ka ma'am kay dili man Pinoy na imo ang pangalan. So, okay, so padayon ta diri sa atong kung saan yung pagkabalo na gastric cancer. Ang katong uban ana manggod late stage ni akong storyaho na kaning late stage manggod gastric cancer so ano yung pagkabalo na late stage na kung malibang ka og dugo, pasintabi lang sa nagkaon, katong dugo niya, itom. Okay? Itom ang dugo. Mura siya ka ng alkitran or kana siyang medyo kusog na gid kayang dugo na. Adto na gid ka dito sa doktor. Asap na gina. Labaw na katong gingon ako sa inyo na mayat. 6 months, 6 kilos ang kapagpayat. Dali kayo mo pagkaon, dali kayo sa busog or isukan niya or nigdako ng tiyan. Kanamay nga na gani, late stage na siya. Labaw na, katong ingon ako sa inyo na ang hugaw, dark siya. Mura siya alkitran. Okay? So, pag-ana nimo dugo siya na murag patay na dugo ba, naluto na dugo, old na dugo. Kana siya, daga na ikas doktor. Kay basideg, salbar pa na. Okay? So, karon mag-break sa ta. Kay para sa to ang mga advertisement. O ni si Dr. Kagape, Dr. sa Kanginan. May buntag sa inyo tanan, balik sa ta sa Dr. sa Kanginan. Ang number nato sa Dr. sa Kanginan is 0991-215-3123. Usabon lang nako ha. Ang number nato is 0991-215-3123. Good morning sa inyo tanan. Mo ni si Dr. Edward Kagape Jr. Ang clinic na ako na sa UM Multitest, katong kisa man tong naminaw or katong gusto mo adto. Suite 21 UM Multitest, Bangoy Street na siya, formerly Ponciano, Davao City. Nako sa Davao, hintahon kay katong mga naiuban ng utana kung mag-clinic ba daw ko sa Cebu. Murag lisod po ning mag-clinic sa Cebu, magsakay ko aeroplano, niya balik din ko pagkahapon para hindi ko kaabot og Cebu. Na mga doktor diha sa Cebu, dagan-dagan po diha. Dr. Hernandez, kuha na siya, colorectal. May talang ninyo. Nag-training na siya diri sa Davao City. Kung kaila pa na sa inyo, makita na ninyo, bunguton po na. Medyo itsurahon po na tulad sa kuha mga papa. Okay, so ang sekretary na ako na number, sabo na ako kay namoy mo ato gikan sa mga lagyo ba, Davao Oriental pa. Niya pag adto nila sa clinic, dili sila makaadto kay usahay, wala day ko. Sayang lang nilang pamasahe, ang pamasahe ba diya? Tag 700 ba ya? Maluoy butana. So ang sekretary na ako na number, kung kinsa man tong i-text sa ninyo daan ha. Ang number niya
kuani 0995-221-8007. Sabon lang ako ha. Ang number sa secretary kay 0995-221-8007. So, text sa mo daan, mutana mo, Dok, ma'am, mo clinic ba si doktor karon? Kay usahay man gud na ako surgeon man gud ko, dili man gud ko sa kanang clinic. Opera gyud ko. Mao na mo ang na ako sa ospital operating room. Di gina ninyo makitaan. Unya dili po ko tubag sa mga cellphone. Mao nang before mo moadto sa clinic, pag text in town una ha kay maluoy pod ko sa inyo. Dagan layo na kay mo. Pag-abot ninyo wala or akong schedule 7 a.m. to 12 noon lang yun ko. Kay, unsa lang ginanako na kay Monday to Saturday man ko. So, Monday to Saturday man ko, 7 a.m. to 12 noon yun na siya. Except lang Wednesday, kay kani natay radio program, 8 to 9 man eh. So, 9 o'clock ko musugod sa Wednesday. Pero, dili ko mo over og 1 o'clock. Kay, pag mo intag mo over kog 1 o'clock, 1 o'clock sad mo tanan mga bot. Okay, so, paluoy po mo, wala ko'y paniud to, 7 a.m. to 12 noon. Ako among style man ko, dili ko nagapamahaw. Mao nang mga style ko sa bagong quad karon, dili nagapamahaw kay alas 10 man, alas 12 man na mong haon. Okay, so kani mga ngani na mga generation na mo, labaw nagdiri sa syudad, di na siya mo breakfast og 7. Na sa brunch, 11 na siya or 12 or 10. Okay, so sabtay tao na ina-adjust akong sarili ganyan mamatag 7 pero di gyapon ko ga breakfast. So nadiri mga shout out gikan kay Joey Pesgaderp. Dok, maayong buntag, magpatabang unya minimo, Dok. Akong pagugmangkon 8 na siya. Bone marrow pero walay tarong result, Dok. Unta matabangan minimo. Asa man mo nagpo-bone marrow, mas gwapo gid mo dito sa pedya na siya. Pediatric surgeon na niya manguha na siya bone marrow dito or pedya. Sa private yun mo malto sa Davao City. Kung diri mo sa Davao City, medyo dagan-dagan gyud ang mga espesyalista na. Kung may kag walay tarong result, sa pasabot sa walay tarong result. Bali na siya resulta pero di mo ganahan maminaw or laylay ang resulta. Iyan man guna siya. Kung magbiopsy ang isa ka doktor, unya, walay klaro. Adto mo sa pikas doktor, cancer ang nakitaan sa isa. Adto sa pikas doktor, dili cancer. Ang unahon yun ninyo ana. Cancer yun inyong una-unahon. Ang worst case scenario yun inyong una-unahon. Moto ang inyong steps na buhaton. Kay kung cancer man gud siya, unya ni una-una ka na dili cancer, basig ulahin na to na imong pag-adto sa imong doktor, sayang lang inyong pag-adto kay pag mag stage 4 na gani na, kalat na sa imong lawas sa mga sa pasyente, ulahin na kay na siya ha. So pag may kag walay tarong, di kita makaingon na okay, so gibasa na ako ning Facebook Live din medyo hinay ta karon kay wala tay director lagi. Mag-meeting pa. Okay, so nadrigikan kay 7489. Dok, inig human ako og libang. Sige, sakit akong tiyan. 2 weeks na ni Dok. So, pwede na siya na nakay gastric colic. Bali, ang kunana niya is abdominal colic ang tawagan na. Pwede man kuna siya cause or hinungdan, ana is ubo lang o sipon. Kung na kayo ubo sipon, kung wala, pa-check mo sa doktor kay basig TB na siya, ang pinaka-worst. Or, ang pinaka-worst ko dato, na ibukol sa tiyan. Muna siyang, ang kwan yun na is, pa-check up sa doktor, pa-physical examination ito sa iyang clinic. Okay, nadirigikan kay 7500, 64 years old, lalaki. Maayong buntag, Dok. Nagainom ko og Centrum with gluten. Dili ba tiraon akong kidney? Salamat. Kanima kong mga ingani mga food supplements. Kung wala gyud kay food supplement maning multivitamins, supplements man na unsa pa sabot ang supplements. Dili na siya angay tambal
kundi kuan lang na siya, supportive. Kung tarong imong kaon, kung tarong imong exercise, mo na siya, okay na siya, di na kailangan multivitamins. Dito lang, kung grabe lang kakayo o kanang stress sa imong life, labaw sayo kay ka mata, dugay kay ka matulog, or more than ano lang imong mata, imong sleeping hours kay less than 4 hours. Kato siya, mag-multivitamins na ka, o kung tayo, wakay tarong kaon, o kay tigulang na ka, wakay gana mo kaon. Dito na ka mo inom o mga multivitamins. Pero kung wala gyud problem, ayun na, di na kailangan, sayang-sayang lang mo sa imong kwarta. Kani mga multivitamins, ginaihi lang na inyo, ginagawa sa hugaw, kung sobra na siya. Munang, dili siya recommended na 2 tablets a day, dili siya recommended na 3 tablets a day, 1 tablet once a day lang yun na siya. Muna siyang best sa mga food supplements. Wala ta nag-ingon na unsa klase, pero mas better na dili ka mo inom. Kay kung lesson niya ang imuhang, less lang na imuhang imnon sa imong tambal, less po ang burden sa liver o sa kidneys. So, kung naminaw mo sa doktor sa kanginan, pag pila ka years na, labaw na sa kung papa, dili man po ni siya nag-advocate na kating multivitamins 2 times a day, 3 times a day, dili man po na siya na. Mas labaw ganing ingnon niya. Mas maayo pag mukaon mo gulay, mukaon mo tarong, sakto, walay bawal-bawal, dili po pa sobra. Basta nga na, di na kailangan og multivitamins. Okay? Nadari, kikan kay 59, 72 years old. Ang iyang last number sa iyang cellphone is 5903. So, last number lang ang ginaingon kay para dili mo magkaroon og textmate. Kay basig, ingnon akong full ninyo na number sa cellphone, kahit lang mo na textmate, labaw ng mga spammers na mo ingon og imong amo day or imong igsuon na hospital, padala ko kwarta, ingani na number. Wala na ka. Na-scam na ka. Okay? Good morning. Ask lang ko kung dili ba makadaot sa atong lawas o sitag inom og limonsito. Halos na lang kada adlaw ko mo inom pag humanog kaon. Salamat. Kanisa sir, ang limonsito, acidic man gud siya kaayo sa imong tiyan. Kay ngano ka nagainom og limonsito, basig na kay bato sa gallbladder. Kay pag mo inom pag limonsito ato, alibyo man na siya sa sakit, sa ngulngol. Isa na siya ka-alibyo, kay ang katong gallbladder man gud ang function nato sa tuang abdo is i-digest niya, magkuhan siya og bile para i-digest niya ang taba sa atong kinaon na taba. Karon, ang isa ka signal ana niya kay acidic. Kung acidic ang imong tiyan or imong tinai, dili na siya mopiga. So kung na ito'y bato ang imong gallbladder, dili siya mopiga. So dili siya mosakit. Pero kung nasa bato niya mukhaon nagtaba, magngulngol siya kay mopiga man siya. Okay, makuha ninyo akong storya o nagtuyok lang ko. Unta, makuha ninyo. Morning first aid, limonsito. Mo nang ginayon sa kong papa. Inom kag limonsito para dili mong sakit ang imong kuto-kuto sa gallbladder stone. Pero again, kung sige na kag inom maning limonsito, pwede ka magka-gastric cancer. Kay acidic man na siya. Pwede man na niya dauton katong normal lining sa imong tungol or sa gas sa imong stomach. Dauton na niya with the help of H. pylori na bakterya. Karon, kung sige kag inom maning limonsito, pwede ka magka-gastric cancer. Simba ko palayo, 72 years old sir, burag layo na kayo ng tinuod ng gastric cancer sa imo kay unless gusto nimo mag 90 years old ka, layo na kayo ang gastric cancer sa imo sir. Mao nang kung ganahan lang gyud ka mo inom og limonsito, limit lang gamay pero dili bawal. Wala may kakuan na 72 naman ka, bonus naman na sir. Okay? So, sir or ma'am? Okay, sir or ma'am, wala di ka ning ma'am ba ko sir. 5903. Unta na dunggan ni mo kong storya, okay? So, okay, nadri kay Sir John Padillo. Good morning po, Doc. Good morning, Sir John. Kumusta ang biyahe diya?
Unta maayo inyong biyahe tapos ang imong customer mga gwapa. Okay? Kay mo na siya ano sa van, nagasakay na sa van. So, follow up ni Ma'am Joey Pescaderp sa SPMC me nagpa bone marrow doc. Pero yun sa mga doktor o nurse, walay cancer. Walay itom, walay pula ang iyang panit karon. Unsa daw? Walay itom, walay pula iyang panit karon. Adlaw gipauli na sila sa doktor. Kay naglibog sila sa iyang sakit. Pero uptick pa man ang bata. Bone marrow manggod na cancer, ma'am. Ang pinakakuan gidana is luya ang bata. Luya siya, dali kay siya ka-fever, magkahinala, hilanaton siya. Payat. Sige laglingkod. Huwag gana mo kaon. Sige, sakit-sakit ang kasukasuhan. Tanan niya mga lawas, sakit. O, napod siya yung mga ginatawag na pasa, daghan pasa sa lawas. Kung unsa man niyang gibati sa bata, ngano nakaingon sila bone cancer, ngano sila nag-bone marrow, wala ko kabalo, basig ang peripheral smear sa iyang dugo kulang na something ano na makita nito na lahi. Pero advice nako, ma'am, atugin mo sa private doktor kay kaning sa SPMC manggod sa kadagag pasyente dili siya maayo ning SPMC na doktor sa wala ko nag-ingon na dili sila maayo. Actually, maayo sila kaayo. Kay ngano sila maayo kaayo? Ang private doctors makatanaw lang sa isa ka adlaw og more than 200 ka pasyente. So, makaingon tag 200. Siguro, mga anak, kusog na. Ang SPMC na doktor, 1,000 ka buok. Imagine, 1,000 ka buok pasyente ilang makitaan. Lahi-lahi ng pasyente. Pero, tungod lang atong 1,000 ka buok, dili nila ma-personalize ang isa ka pasyente. Mauna na siyang dili nila matutukan. Mauna nang, ang advice na ko, kung sa SPMC, medyo dili siya natutukan. Naglibog sila. Unya, dugay ang follow-up. At mo sa private. Kaya ang private doctors, manggod, parihala na sila sa kay naiuban diaga, rotate dito sa SPMC. Pero, katong private nila na practice, ginatutukan yun nila to. Kaya kato sa SPMC, ginasugo naman nila ilang residente diya. Okay? Sa tinod-an na lang na storya. Pero nag-around siya pa sila sa SPMC. Pero dili, kasing permi, kaysa katong private practice niya. Nakuha ninyo? Kung sa private practice niya, everyday niya gina-rounds, everyday niya gina-follow up. Ato sa SPMC, basig every 3 days, every 4 days, depende na every week. Pero gina-update sila dito sa iyang mga residente through phone or text. So imagine mo, ang update is 1,000 ka buok. Imagine, mura man tag nagkuha na nagluto or nagtaya na. Kung isa to yung mabunutan na 1,000 kabok, mabasahan na to niyang isa kabok, buenas ka ito. Pero katong uban, di na niya tagaagpansin. Pero, wala ko na yung na dili sila maayo. In fact, maayo kayo na sila diya. Okay? So, trust lang mo sa sa process. O kung tayo na may kwarta or na may panahon, mas maayo yun na matun sa private practice. Okay? So, at least, ang private practice na po sila yung mga machines na although nag-aapas ng SPMC karon na yung mga latest machines ang private. Labaw na ganing nasa hospitals. Okay, so pangumusta lang daw si Sir John Padillo kay Ma'am Cora. Pangalan na sa kuwang mother. Okay, Corazon ako mother, meaning love. Okay, so balik ta diri sa mga tubago na to mga text. Nagikan pa ni siya last week. Salamat sa mga nag-text. Gikan diri kay 5744, 46 years old, lalaki, tagamaa. Dok, makadaot ba sa kidyang tambal na losartan o amlodipine? Salamat. Kani sila tanan tambal, kaning labaw na kaning mga high blood. Ang ilang function manggod, ginakuha nila ang kidneys. Ginapa-function nila more than the usual. So, usa pa sa butana, ginatagaan nila og ginasugo nila ang mga kidneys na mo trabaho kay kulang iyang trabaho mo na kung isipon nimo
kung sobrahan na nimo or kung wala gid chay choice, madawat yung kidneys katugayan. Pero kung high blood ganing problem ninyo, kay nainuman mo losartan o gludipin, mas kato siya ang mas makadawat og kidneys kung dili siya controlled. Mo na siyang gina-monitor mo sa doktor. Labaw ning creatinine ninyo every year na siya dapat. Pag mainom ka na every year, check upon kanya every year. Tanaw niya kung nagsaka. Kung pagsaka niya, kambyuhan na niyang tambal. Okay? Kay labaw na ning losartan, ano siya ay problem sa kanang acute kidney injury ang tawag ani niya. Maghupong ang isa ka tao, kambyuhan na dayon sa doktor. Pero kaning amlodipine, napo ni siya ay pagkakuan sa the kidneys, pero mas more sa on the allergic na side. May mga tao na dali kay ma-allergy aning amlodipine. So, walay mo tong ginayon ako, walay wonder drug sa modern medicine. Modern man ta na western. Kani western man akong ginastorya karon. Katong mga eastern medicine or katong mga herbal, kuan to siya, lahi po to siya sa western or modern medicine. Okay, so kanina tong sa programa sa doktor sa kaanginan manggod, gina-guide ta mo kung asa mo dapit mo ato no doktor or unsa klaseng tambal inyo imnon or ipadayon ba ninyo o dili. Pero ang guide na ni siya sa western medicine ni siya na side. Okay, so naay na nga suko sa kuha kay ngano dili kay ko nag-herbal. Kay ako ang manggod, ako ang background is western medicine. Mo ni mga medicine sa Europe o sa Amerika. Okay, so o sa Japan, kana may nga mga first world ba? Kana sila, di na kaya na sila nagatuog herbal. Okay? Dili na kaya sila medicine na ingani kay kana bang kung lang ilang kaning mga herbal manggod, ang ilang ginaingon na nila bahin sa kadug na mo nang sa movies na nakatanaw mo sa movies snake oil. Term na nila sa katong pangatik na medicine. Okay? So, kung wala pa siya na sadihan nila, dili sila matuwa na. Okay? Snake oil ang tawag nila. Okay? So, balik ta diri sa Ma'am Joey Nasad, Pescadarp. Yes, Doc. Sige, kalinturang bata. Magsuka, payat. Dili siya kalingkod kay sakit iya matiil. Abaga. Sige na lang higda. Wala Joey na unsa. Pero, buhay ang platelet. Okay, so, tama gid akong gingon, ma'am. Diretso gid mo. Salamat sa advice. Nagpasalamat sa advice. Thank you po, ma'am, sa imong, imong feedback diri sa atong Facebook Live. Tama gid mo ato mo sa private doctor. Kay, unsa man inyong kwarta kung wala ng bata. Okay? So, ang kwarta may pulihan, ang kinabuhi, dili na. So, mugasto gid mo private doctor, lahat tanan inyong copy sa inyong tanan, sa mga bone marrow, sa inyong laboratory, para dili na siya usabon sa doktor. Okay? So, labaw na sa private doctor, ha? Kaya kung ang private doctor, kung tayo lang na kulang inyong laboratory, paghatag ninyo, kidala ninyo dito, niya kulang laboratory, mo, yun na niya itong laboratory, niya dito sa private pa mo. So, magkakagasto yun, magsamot. Ha? So, kung tayo nag-laboratory naman dito sa SPMC na, libre man na. Lalo lang nitong resulta ninyo, manguha lang mong kopya. Ayaw mo kaulaw na manguha mong kopya sa inyong laboratory kung asa mo nag-laboratory, dili man na sila mag-charge. Kaya mo man na siya ang patakaran sa medicine. Right man na ninyo. Ayon mo kaulaw o kahadlok sa kaisog sa naong sa atong receptionist dito na labaw na diri sa SPMC, isog kig naong, kay siguro na overwork na. Mungutana ka, mungana pa lang ka, may buntag, ma'am, or sir, mungutana ka, ay kahadlok ka na. Mungutana mo, pwede mangayo atong kopya ato ko ang laboratory ni ngani. Okay? Ayaw mo kakahadlok, kay inyo ng right as a patient na manguha mo og kopya. Okay? So, ayasan mo, tagaan sa ninyo sabot, sabtasan ninyo tong mga tawhana to, katong nagbugot na gid kayo sa government, kay no lunch break na sila, number 1. Number 2, ikaw daw be,
Tagaan kag 1,000 ka tao kadadot. Kopya, 1,000 na kabuk. Syaro, di ka ano nagkadaling mumutana ning kopya sa ilang laboratory. Okay, so nadali kay Ma'am Helen Cacho. Good morning. Merry Christmas po. Merry Christmas po, Ma'am. Salamat sa inyong feedback diri sa Facebook Live. Okay, so balik ta diri sa atong mga texters. Nadali kay gikan kay 8669. More power sa inyong programa, Doc. Shout out po ko sa akong sister na si Jane Naminaw ron. Happy morning, God bless. Dagan salamat. Kung buntis, GLBM, unsay angay buhaton og angay itambal. So, gibuntis ka, ang imong kwan gyud ana is tananin mo ang cause ngano ka nag-LBM. Kaya ang buntis man god, usually ana constipated na siya. Kaya ngano ka GLBM basig naghugaw imong ikaon. Kana siya adto ka sa imong OB-GYN kay basig siya bacterial. Tagaan ka antibiotic. Ang tanan antibiotic dili na siya na sila side effect. Pero na antibiotic na selected na pwede sa buntis. Kaya katumang uban antibiotic mo cross mo na siya sa blood-brain barrier or maternal baby na placenta. Mo cross siya. Labaw na sa first trimester. Muna siya ang panahon sa pinakadelikado na magka-birth defect inyong anak. Kanang labaw na kanang first month, second month ninyo na pagbuntis, niya mag-inom og antibiotic na basig mag-cleft lip and palate, simbako, mawala ang tudlo or ang kidneys dili mag-mature or dili mag-ano ang mga liver. So, kana siya mao nang dili mong patakag inom. Pero kung grabe gyud kayo imong ma'am, ang imong LBM sa buntis, mag-inom na kag Orisoldaan or ORS. I-dissolve na nimo sa tubig. Tapos kung unsa man to imong gilibang or imong gihugaw, unsa kadaghanon, mapud unsa kadaghan ang imong imnon sa kay litro. Bawi nimo ato ba sa ORS. Okay, butam na sa litro na tubig tong ORS. Tapos ang first aid yun na is loperamide. Pero mas gwapo i-check up nimo sa imong OB-GYN. Kay basig takabalo kung okay sa karon, di siya okay in the next few years ang tambal. So mao man ang nahitabo tong gibalik na ko tong una. Katong DDT na insecticide, gi-okay nila sa tao, nag-mix sa tubig. Pagkakuha na to, nagkawalang ilong, nawalang dalunggan sa mga babies, ibalan 10 years after. So, okay siya karon, pero after 10 years, di siya okay. So, muna na siya, ang delikado diya. Okay, so, sabon lang na ako. Ayaw mo patakag inom kung buntis mo or kung wala ka kabalo. Labaw na kay partner, dili mo nag-safe sex. Unya, lipasan ka o sa lipasan na imong menstruation ba? 1 month na ni basig buntis ka, pa-pregnancy test in town. Kaya ang simple alcohol. Inom ka og kwan ba? Inom kag beer. Magka blue baby syndrome na siya kung buntis ka. Saan plus abutan ng blue baby syndrome? Ang imo ang lungs sa baby. Dili maayo ang pagka-develop ang iyang surfactants ba? Dili basta abot tag surfactants ninon, matingala sa mga tao din sa mana. Ay nagkuha na basta ang katong imong ang lungs sa baby dili siya mo expand. Okay? So mao na siyang ginayon na blue baby syndrome. Ang cause ana niya buntis pang mama, labaw nag trimester siya, second trimester, first trimester. Unsa man ning animala ning trimester og di ba 9 months man pagbuntis, ihati na nimo into 3. Mo na siyang first trimester, second trimester, o third trimester. Okay? Kung sa 9 months, ihati ni mo 3. Mo na siyang first, second, third. So, katong first o second trimester, bawal kay miski unsa imong imnon ana, mas makaigo kinong baby ninyo ana. Blue baby syndrome pag may inom ang mama o ganang alcohol during that time. Okay? Mo nang delikado na siya. So, na humana ta sa itong programa, naut na natag oras, wala lagi ko ka, Ma'am Phoebe Gomez. Good morning, Ma'am.
Sorry kay, di na ako matubag na inyong sakay. Humanay na ta karon. Next time na lang, next week. Balik ko next week. Mao ni si Dr. Kagape, doktor sa kahanginan.